Maayong adlaw mga kasaka, bagong adlaw, bagong blessing na sad. Sa karong adlaw mag repair ta sa daro mga kasaka kay naguba. Tabangan ako repair akong apapa. Isukod ko no. Hiwi mo lagi. Hiwi. Pira ni tayo. Pira lagi, no?
Mao ni daro sa ako ang papa mga kasaka. Mao ni partner namo sa darohan. Release ni siya sa train mga kasaka unya gi porma siya og daro.